sa tindahan, be. Ha? Kalami sa kabuntago, no? Uy! Kani, kay nangabri na. Ay, Patay! Buntag pa nahulugan na. ito ba siyon, Bi? Kung sa mga panindaan, ni Bi? Bismaya akong buntag. Ay, makalagot na hulog pa yun ang pila ka putos, oy. Ay, may pagmapagwapan ako para dagang ko ng customer. Diyak lipstick ta. Ja, okay na ni. Ayo! Ayo! Uy, unsa ba imo hatong? Unsa man? Uy! Hi! I am Sir! Uy! Pasig Sir ni siguro? Uy! Unsa to imong gistorya? Unsa to imong gihulong-hilong ya? Katong unsa to? Tarong ha? Uy! Grabe, isugah ba sa diyan ni Jay? Aw, sorry madam! Kuan madam, baka nang nakadiabitsin madam? Ay! Bitsin raman di na. Ay, katagal akong bitsin diri. Bisag ligawan pati ka. Yun na ba? Kanang imong naong ba? Naglibog ko sa imong naong. Unsa man day sitinsip nimo? Citizenship! Saan man ang citizenship, ha? Ay, basig citizenship, guro ma'am! Mauna! Citizenship di ay! Kana! Kuan ka nang, kuan, magud ko na amgo ko ilahi. Akong papa kay Amerikano, akong mama kay Inchik. Muna ingani kung naong ron. Ah, bantugra! Baka libog imong naong kay may lahi day ka, gwapo kay kag naong. Sa pa ha? Pila man kabog bitsin nimo ha? Duha lang. Duha? O, diyan raw! Salamat, sir! Ayaw ligaw tawag kag sir! Bayad di bayad! Grabe sad ka, madam, oy! Unsab din nakakabutang sa imong duga de nga, hi, I am sir! Di na lang ka mo palit oy, strikta sa nimo, oy! Putay no? Sir may akong nabutang diri nga akong pangalan. Shirley man? Sir may akong nabutang? Sus ko, wala nang ihalin no.